Kini ang bagong awit sa nailang multi-instrumental singer nga bago lang gipagawas ubos sa Alt G Records. Mamahimo na mapaminaw ang duha sa mga bagong awit ni Abby Clotario ubos sa album nga Lambing. Gipaambit niya ang iyang inspirasyon sa paghimog mga awit nga matud pa base sa iyang kasinatian. Mga kapuso, ako ay sobrang na-excite dahil kayo ay lahat imbitado, okay, to listen to my latest album under Alt G Records, ang Lambing, at pakinggan ninyo ang magiging carrier single ko. Ang title nito ay Laho. Nang hinaot siya nga suportahan ng iya mga bagong awit nga gipanigurado gyud nga makarelate ang mga kapuso ilabi na sa Central ug sa Eastern Visayas. My inspiration is my, the past, the music from the past, and the current inspirations from my life and from the music that I work with.